Wa man siya katuganan atro mas tent. Mo man yung kalipay. Ha? Ag, man yung kalipay. Hi, mojong adlaw jong tanan. Daday mi dare karon sa Kambugsay Hills dari sa Ubay. Oo, nagilak. Ang bisa na padang pala ko bebe. Sa na Pascual eh? Oo, Pascual. O paano siya pag tent be? Da pa mi dare sud sa sakzanan. Wa pa mi ning gawas kay si Undoy nag-set up man siya sa og tent adto mis dalton man sa abang lubog-lubog. Si Nanay Purami nagdengag siya kadari mi mangaon. Nagbihib bro pagkatang bata dari na hugatan ka jo. Very good ning bata. Ha? Purami to ah. Kung si Undoy sa gawas. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, clap your hands. Hala ka mauna. Clap your hands, clap your hands. Hala, very good. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, clap your hands. Uy, very good si Dalton, ka mauna. Uy, tapos na na parami to, ah, naglubog-lubog, nagdaog karang nay. Suganan. Ay, anak! Mubalhin na mo sinjong bay dito. Naghimo sa tagbaybay ninyo singka. Hello everybody! Dianas Dalton na rin isang bye-bye! Sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning, ang bingo was his name, oh. Ang kalakaton, ang kalatonton, ang kalakaton, ang kalatonton. Uy! Na. Luksro! Ang kalakaton, ang kalatonton, ang kalakaton, ang kalatonton, ang kalakaton. Sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning, ang bingo was his name, oh. Sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning. Uy. Tara mas sa gawas. Uy. Sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning. Ang bingo was his name, oh. There was a farmer had a dog and bingo was his name, oh. B-I-N-G-O, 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 and bingo was his name, oh. Subaw diha dang. Ha? Subaw init. Mga pagkapaningot. Nga na dahil dahang kay mali pa siya sa makatawa. Ah, sakto nagahangin. Hala, nalipay. Nilipay ka na kalaag. Sige. Sining, sining, ning, sining, sining, ning, ang bingo was his name, oh. Ang kalakaton, ang kalatonton, ang kalakaton. Init pa ka dito, no? Ang tayo din ang ag. Hala! Pwede na kang balik pa mo dito. Magara kag kalan, kaldero. Lipay lagi ng bata diha. Asagad. Lipay Ang ng surukso, bata diha. na? Sining, sining, ning, sining, sining, na. Sining, sining, Lipay ning. ka nakakitag kuan. Bio. Sining, sining, ning, sining, sining, ning. Parang bio jud po dari oh. Mas lain nga suba. Wala dyan, dan mga rebalik to dari. Palit dag drone ba? Lami din palit dag drone. Namazid. Sining, sining, ning. Ikaw kuan kay magsugman ko. Sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning, sining, sining, ning. Luks, luks, sa. May tubong ba? Ang tubong na, ang tubong na. Huh? Tubong. Ang tubong na. Wala! Ang tubong na. Be, be, be. Wala! Ang tubong na dyan. Be, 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 be. Wala! Be? Wala! Awit na dyan na. Isang pagtutuon sa mo, luklok sa susan sa. Hindi ka maluslok sa mo hunong. Dabong na be? Ah! Ngayon tabang na ba? Clap your hands, clap your hands, clap Ah, your nalipadas bata nakalaag oy. clap your hands, clap your hands. Bye-bye pa jud. Eh, ganahan mo buhatan nag bye-bye. Mo na views gawas, tay dili ag nagpuot-puot. Tiplahe ka ni gatas dang kay busit gatasan eh. Kay para mag na mi jackpack. Simple sa sunay. Uy, na mi jackpack ang tijan. Simple sa nanay ha. Pag imong nanay purami. Naghaling. Pwede naman dahil mo magpuso ras kuandang kalibunan. Grabe po ka. Hindi ka na nay. Magdarag kaldero. Hindi, nakaugma, biyahe na pod. Ato na po magtent sa Danao. Nakaugma, ato na po sa Pilar. Sa kay nga na, no? Gasto. Mo na baka. Cow. That is a cow. Kawa. Mantay gukdon mo ha kay nagpuwara mo ka. O pink di ay. Mo na cow tun. Ma. Ma. Nalingaw tatanas Katoy baka. kanding ra ba ang daghana? Ganiha. Ha? Katoy kanding ang daghana gaya nagparid. Ha? Cow. Mo. Mo. Wala. Tapos yung mga bata to, anak atong-atong. Nga na, siguro, siguro pa ta sa una dang. Kung na yung magluto-luto yung anak, atong-atong siguro pa ta. Uy, ano Ikaw mo? siguro kay sirkan ka man. Grabe jud ka. Bitaw. Dagog na salin malipay ta kay hatag nato. Bitaw. Nagbaka diha. Ma. Ma nagbaka ning guho nag-u. Ah, biyo jud ka jud dari palibot. Ng tubig guys, para sa tubig ba? Makawa jud og stress. Daga mang bye-bye diha. Dapat si mga langgam, ang mga tingog sa mga langgam ug sa mga tukmo. Kano pa na sa kakitag baka dang? Si Dalton? Na mo ani si Zaykaw. Hello. Ah, di kaabot. Hala, hala. Hala, musungog. Diri siya. Dang. Ato duko. Nadlikatan. Kadi man na pagkaabot. Gumaban na ba na siya? Toin kibo na to tay tilapia siguro. Sa ilawom didtong dakong kahoy, didto na tao, ang imong kaluoy. Day huday, pwede ba Miss Enzo masaka day? Ewa may bay. Pwede ba may matug sa Enzong bay day? Bisag usa ra kagabi eh. Sagot ka day? Ato may matug sa Enzong bay usa ra kagabi eh. Kada mamida ang bata di alo uy. Wa man siya katuganan ato ra mas tint. Kisa ni nga sa imong mamaday. Binaw ang napataw na naglaag ra mis kang bugsay. Nabyo darik palibot mo ko inganis Alicia. Na kay amigo bago? Kana sa imo nga day? Asa man ka nag-eskwela day? Ha? Ispe? Ha ma San Pascual Academy? Ah, nagising si Zalton hala. Talaga sa ding bata. Ah. Nangising-ngisi. Nangising-ngisi na. Di ako dari dang nang interview kog bata dang. Sulupos daw tumisisis mga bata, hinga migul itong bataan eh, di ba kitiri na. Grabe dari guys, arang kagwapo ka jud dari guys. Di ana ana dang ingka. Wa pa sakit si ingka, si ingka tay magbantay dani. Kay kugihan man ni si ingka magbantay bata. Kuya Saan man. na may kuan? Na may yayay. Nga sa may wikan ka Anton. Na may Nagisingin siya. gusab-gusab. Bata, Uy, nagisingin na may siya. gusab-gusab. O gisa ng ipon. Hay, man nagigusab-gusab. Hay, nagkaan ka udlot sa bijamas. Tambawan ka, hay mo gani kang albularyo. Wa. Ha? Isa buwan na siya ng ipon. Ah! Naaray po niya day. Nanawag ka. Lako naman. Naga naman to ah. Uli naman kuno siya. Gitawag na dyan mama. Ganahan, gadto ko sa libot, di ko magsawa. View, gadto ka pa. Ala, dala adlaw. Hapit tag adlaw mo saop. Oy, Teresita. Lakaw na nga rin kay mo na akong tagkaan. Uy, ratuntoy. Kay, kulit-kulit ang bata. Uy, sinog ba? Mamoy. Makagana man rin ka ning ano ta mga sa gawas. Kuha sa na kay. Makakita tag ka nang nay. Ano yung makitaan? Nga ni nga laming view unsa dapat ay pagkaon, dapat saging da. Sa kabulig. Ah, sa kabulig. Sa kasipi. Sa kabulog mata. Sa kataperwer day. Unsa dapat sinugbang baboy. Sa kataperwer. Tsa. Sa kuwari sa katapirwin. Hinog ba? Ah. Nga, ganyan mas dato lang. Hindi ko kay sige na ko agparat. Mga anta. Kuya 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 binang trip no. Nga, ni trip na mo unsoy. Ngita rin yung mga suok-suok. Mali pa naman. Hindi ako kaya ka ng saging panihapon. Ah, Parang okay ha. ang kan man ka, di ka makagasan. Nung kab na po din sa. Tangan tag man sito dugang. Kay murag ako aslimi. Bagay. Dang. Oh, di ka pwede. Kuya ma'am. Kami dari mag-picture na. Lumias picture na. Oh. Picture. Ano naman, nakalaag ko. Mo man yung kalipay. Ha? Ag, man yung kalipay. Pagsyar ka. Ang magasog. Ang huy magud ni. Ang oras man. Okay. Ang sinuba. Pwede ra ka, bangus na. Ano kung tanin ko Kaya no? bangus. Para sa mga masakit yun. Kaya kontra. Namig saging no, bisag gagmay no, busok no. Hindi ko baso mo ka. Duha. Amo ra imo na. Duha, duha edad ni masaka na nagtap no. Hmm? Masaka nagtap og duha edad ni. Sa ka motor. Wala karon mi. Ang daghan. Ito na pwede. Pwede oy. Ay, nagbangkat to ah. Mong kadto ganyan, buktabok. Naga suna. Wala lami lang ni kay mga bata mudung naman. Ay, may magkaon na, nga nagbiwo. Ang tanaw. Sa! Tungkol as tiyo, mga pictures ata. Di pagkaon na, kaya hapon na pa kanon. Sa! Ay, mga iro ah. Napok mga iro. Si si si. Humana may kaon. Dat ko na po ng kaon. Sige, sige, giling-giling sa baka. Ha? Sige, giling sa baka. Magbuhi kag baka na mo. Karakaw. Kaon na, kaon na dari. Na, baka na. Asa man dari si Zarang? Uli naman po taron, hindi maunti taron. Gikuha nag baka. Kana man baka may hadlokon. Kay taas og sungay. Dali na to, nate na ikaw. Gapon nong. Na mga baka na. Gihipos na kagabi na. Sunod na mo sa kaganantir, kaya po natin. Hindi ta magkaon. Hindi na bahala ng pisun. Usod na Mr. Ton. Tuwa mo ko sa hang sidlanan sa hang kamera oy. Bukas ako sa Ito ha, atubangan. Yung tapoy Sa una, tatong na dari mi, nag-overnight mi dari. Yung tawag overnight ka na may bata. Dari mi nga tug. Ita naman tamo, let's go! Ato na patas lain. Tadyan na si Dang basta mo yung nag-let's go. Ilaw na patas danaw. Basta mo, let's go na mataas. Dang. Ato na patas danaw ton.